Sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 16, versikulo 25, si Jesus niingon, "Gisulti ko kini kaninyo pinaangig sang bingay, apan maabot ang panahon nga dili na ako mogamit og sambingay mahitungod sa akong amahan, kundili sa iyanong mga pulong." Mga higala, pinaagi sa inspirasyon ni ining pulungan, namugna kining tulumanon ang iyanong mga pulong. Mga higala, atong paminawon si Brad Lando Legaspi. Mga higala, welcome na sad kamo ning atong bagong vlog, ang Jesus Dual Nature nga naa karon sa ato ang YouTube channel. Ubos kini sa programa nga ang yanong mga pulong. Okay? Radio program nga ako na, ang radio program ministry. So, usbo na ako, maayong adlaw kanatong tanan mga igsoon ko. Kini universalism nga mga doktrina nga ako ipaambit kaninyo nga ang buti pasabot nga universalismo dili na pareha sa uban nga mga nagwali nga mga pagtulunan nga ang universalismo nga hasta nang ang tanan nga mga binuhat ang yawa ug ang tao maluwas murag may pagkawerdo. Pero kini nga universalismo nga akong nganong gitawag nako nga Jesus Dual Nature tungod kay si Kristo duha og kinaiyahan. Nahimo siyang tao 100% nga pareha nato kay hindi anak man siya ni sa Virgin Mary o ang iyang amahan mismo siya mismo ang Dios nga nagpakatao nga himuntang siya nga gitawag siya nga anak sa Dios. So anak sa tao kay siya nahimong tao ug anak siya sa Dios kay Dios siya mismo. Kaya ang Dios ako Trinitarian ang akong pagsabot nga ang Dios nga gitawag nila nga persona dili na gani persona gyud. Pero gitawag kini siya nga amahan pagpakatao ni Kristo gitawag na nag-amahan, anak ug ang Espiritu Santo. Tungod kay nagpakatao, dili persona ang Dios, dili pamilya, dili bulag ang Dios kung dili kay wala na hitsura, walay lugar na kay omnipresent na ang tinuod nga Dios. So Kristo lang ang nahimong tao nga nagpakatao kay aron kitang tanan igsoon ko luwason kita sa atong sala nga nagdala og kamatayon. So ngadto dayon kita igsoon ko kay prove nako nga sa akong dual nature nga pagsabot bahin sa kaluwasan. Dito ta sa Pilipos igsoon ko magsugod chapter 2 pero ato ra ning komentaryo ang kay komentarista ako og ako ning hubaron kay ang Bible tuganan ta ka gikan gani sa ini sa santol sa pinadayag halos ni mga figures of speech, mga figurative language and symbols. Kinahanglan kini hubaron ngadto sa espirituhanon aron nato masabtan ang kamatuoran. Okay. Atong sugdan dayon igsoon ko gikan sa bersikulo sa Pilipos nga gisulat ni Pablo ngadto sa mga katawan sa iglesia sa Pilipos nga nagsagol gani ni ang Hudiyo o ang mga Hintil. Pero dito na ni sa Hintil. Igsuon ko dili ni dito sa may kahudiyuhan kanang may Jerusalem kung dili sa mga Hintil kasi ang apostol nato nga Hintil para sa Hintil. Okay? Kaya dili man ta mga Hudiyo. Busa matod pa sa bersikulo 1, busa kung nakapalig-on kaninyo ang inyong kinabuhi di kang Kristo ug nalipay kamo diha sa iyang gugma, kung may panaghiusa kamo diha sa espiritu ug may gugma ug kaluoy sa usag-usab. Siyempre kita mga suon nga mga magtotoo kinahanglan maginigugma ay kita kay mao man ang sugo ni Kristo kanato. Mao na yang sugo dili ang sugo ni Kristo ang katong napulo ka sugo nga sugo sa mga Israelitas. Wala diha ang sugo ni Kristo nga magigugma ay kita. Awhagon ko kamo sa pagbaton sa managsamang katuyuan o gunauna ug sa samang gugma aron mahingpit ang akong kalipay.
Ayaw ayaw ka mo pagbuhat bisag unsa gikan sa hinakog nga katuyoan sa walay hinungdan nga tinguha sa pagpanghambog. Di man wala man na sa napulo ka sugo kining mga ayaw mo paghambog. Wala na dito. O ayaw mo magpasigarbo, wala na dito ana. Kay nga no, ang nakakuan lang nga ning mga Sabbath keepers kanang nagtuman pa gyud sa mga napulo ka sugo, nagtuo sila nga ang moral law tanan nga naa sa napulo ka sugo moral law na dili. Kay nga no ang Sabbath dili na moral law. Kay kana ceremonial law na ang Sabbath. Ang moral lang no kanang moingon ayaw pagpatay, ayaw pagpangawat, mangingon ana ang sato pa sa napulo ang Sabbath lang ang dili og dili na hingpit kini mo moral ni kanang giingon diri nga ayaw mo paghambog. Okay? Pagpaubos ka mo, na, humble na, pag tinabangay ka mo, og dili ra kay kamo, pag tinabangay ka mo, og dili kay mauray inyong atimanon, ang tagsa-tagsa ninyo, kakaayuhan. O, dili, mo na nga dili maginakog. Kaya, angay ninyong batunan, ang hunahuna nga ni batunan ni Kristo Jesus, nga mao kini. Mao na ni, ang ingon ng hunahuna ni Kristo. Bisan siya Diyos, tanawa na may uban nga maingon nga dili si Kristo Diyos. Bisan siya Diyos, wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Diyos. Anong wala mo siya magtupong? Kaya nahimo siyang tao. Imbis nga tupong sila sa Trinity, kaya nagpagkatao man siya, ay dili na gyud siya tupong. O gatong tungod kay nahimo man siya nga anak, nga ang kantong nagpadala niya nga imbes tupong sila wala may aman anak Espiritu Santo nga dili bulag kana sila amahan anak og Espiritu Santo dili na bulag og tungod kay iyang gihimo nga nahimo siya nga anak ay yan ang gitawag nga amahan ang nagpadala kaniya. Okay? Og ang Espiritu Santo gitawag na gani niya siya nga magtatabang helper o tigpatiliwala gani. Kanang mingon nga okay. Anang mutabang nato. Okay? Bisan siya Diyos, wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Diyos. Hinuon sa iyang kagalingong kabubuton. Wala nga mahan magbuot. Iyang kagalingong kabubuton, pwede gani siya, kung garbuso siya, pwede siya dili. Mingon, ikaw lang. Wala. Sa iyang kabubuton, gibiyan niya kining iyang katungod og nahimong usa ka ulipon. Limang kag ulipon. Tanawa igsuon ko. Nga ulipon. Nagpaubos siya og nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon. Bisan sa iyang kamatayon sa krus. Karon ugma magsaulog kita Biyernes Santo ugma. Mao na ni dito kamatayon. Kada dito sa krus. Tungod niini gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan. O gihatagan siya ngalan sa labaw pa sa tanan ngalan. Mao ni malipat kining mga oneness. Para kang kibuloy. Nga siya ra gihapon ang amahan, ang pagtuon nila sa pagka-Dios, nga siya ra gihapon ang amahan, siya ra gihapon anak, siya ra gihapon sa Espiritu Santo. Karon kay ang si Kristo nga nahimo naman iyang gihimo na pud nga amahan nimbalik na nga Dios nanangita na pud og lain amahan aw lain anak amaw na siya na pud kuno ang anak pastilan mga weirdo na igsuon ko kay ang labing tinuod balikan na ko Trinity kaya kining moingon ngalan sa og yatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Kini ngalan dili lang nga personal nga ngalan nga Hesus. Kung dili gahom ngalan gani authority ni sa gahom sa Dios. Tanawa nga moingon nga pagkabanaw ni Kristo, di ba? Ning ingon siya gihatan na kanako ang tanan gahom sa langit ug yuta. Panglakaw kung gisugo kita. Ang tanan bunyagi sila pinagi sa ngalan sa Ama, Anak, sa Espiritu Santo. Sa ato pabuti pasabot sa Trinity na. Og moingon na pud ang uban nga mga oneness ay dili man na
ang kadto naaman dito nga sa mga buhat dos nga kinanglan nga bunyagan sila sa ngalan ni Hesukristo. Wala man moingon nga Trinity. Sila nagkayagaw mo na nahigsuon ko. Kaya ng ilang pagtuo nga personal name to dili nahigsuon ko ang gahom. Naa na siya otoridad. Mo, gano man nga naa naman siya otoridad, labaw siya sa tanan. Busa, tanawa, mangluhod ang tanang binuhat nga atuwa sa langit, tanan binuhat. Kining binuhat nga atuwa sa langit ay siyempre mga langit. Mga langit. Sorry. Mga anghel nga mga tarong. Walay labot ang yawa kay kuana. Gitawag na sila nga mga fallen angels, mga demonyo na. Ug ang sa una nga wala pa makasala si Lucifer, tarong siya nga anghel. Pero kan pagkasalanan niya, Satanas na siya. Okay? Ang alan. Sa pakontra na sa Ginoo. Dalawa, busa manglod ang tanan binuhat nga tuwa sa langit. Mga anghel. Sa ibabaw sa yuta. Kung sa maning nabay sa ibabaw sa yuta, ang mga buhi. Nga mga tao, wala may ingon nga anghel ana. Kay tinuod ang anghel, tambok sa yuta. Nga rin sa yuta. Pero walay labot. Ang buti pa sabot, kini nga mangluhod, siyempre mga maangluhod, ang mga tao ni nga nabuhi. Pag-ingon na po diri na po, og sa ilalom sa yuta, nga nung ningon man sa ilalom sa yuta, ang uban po dani, maingon mo na ni mga demonyo, kay tuwa naman sa impyerno. Ang pag-ingon ani nga ato sa ilalom sa yuta, mga patay ni igsuon ko. Mga tao nga nangamatay na wala ang mga inig kamatay sa tao, dili kay mo ingon dayon nga moadto dayon sa langit ang mga matarong o ang mga dautan ay ilabay dito sa impyerno. Igsuon ko dili na wala kaya nginyong una-una ang kantuman ang Lazaro ug ang dato. Dili na parabol na puhon ato nang sangyaw kaninyo bahin ana. Kaya ang tanan nga nangamatay na pa sa lubnganan. Magpaabot pa sila sa pagkabanaw puhon sa tanang tao. Kay aron hukman. Tanawa, mahadlok sila kung unsay hukom. Ang hukom igsuon ko, pag dumalahan ni Kristo kay siya hari sa mga hari. So nagpaabot pa. Pero wala ingon nga panimuot, natulog ang patay. Dagang teksto ana, wala pa dito sa langit ang mga tarong, wala po din sa yuta. Kaya kung atuwa na sa langit ang mga patay, naglingaw-lingaw na mga tarong dito, nganong mubalik pa man siya. Aron paghukom. Nga gihumok man namang kaha ang mga dautan, tuwa na mga sa impyerno. Di ba, weirdo? Maglibog sila, tungod kay nga, nagpasalig man si Kristo nga pag dito sa Juan 14 nga magkuan siya ka na mubalik siya at maganda pag lakaw niya magandam siya mga puloy-anan. Kay mubalik siya kaya ron niya dalong kita na nya mo ato ka di ay kay nagandam pa man siya puloy-anan gani ang puloy-anan dili na lugar. Okay, kung dili igsuon ko ang atong lawas nga pagbalik kay sulubang kita niya anang puloy-anan nga lawas. Susunod na lang po nato na nga mga nga akong ipaambit ninyo. So tanawa busa sa 11 na, versikulo 11. O ang tanan nga magsanyaw nga si Kristo mao ang Ginoo. Alang sa himaya sa Dios nga Amahan. O kadto pa, busa manglod ang tanang binuhat nga tuwa sa langit, sa ibabaw sa yuta, ug sa ilalom sa yuta, sa pagpasinugod sa ngalan ni Jesus. Siyempre, kanusa ni sa pagbalik. Muna akong gingon. Ug ang tanan nga magsangyaw nga si Kristo mao ang Ginoo. Alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Tanawa? Balikan nato igsuon ko kini kay universalista ko, ha? Balikan nato ang bersikulo 8. Kaya napamantay oras. Okay? Nagpaubos siya nga nagmasinugtanon hantod sa kamatayon. Bisan sa iyang kamatayon sa krus. Tungod ni gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatasang dapit sa kalangitan. O gihatagan siya ngalan ug labaw pa sa tanan ngalan. Busa manglod ang tanang binuhat nga tuwa sa langit, sa ibabaw sa yuta ug sa ilalom sa yuta,
sa pagpasinugod sa ngalan ni Kristo. Unsa man niya, naabay maimpirno ana, wala maingon ang mudaig lang, ang mutuo lang ang magpasinugod kang Kristo. Kung dili sama sa kung gingon ang tanan ani nga naa sa yuta nga buhi pag-abot ni Kristo. Kaya di man tanan mga matay. O ang dito sa ilalom sa yuta, dili to mga demonyo ha. Kung dili igsuon ko, kadtong mga tanan tao na tarong og dautan mo mudaig na ang tanan. Amen. O sa to pa pagka universalist na ako igsuon ko, ako nakita nga ang tanan mga binuhat puhon mudaig kang Kristo igsuon ko. Ug walay bisag usab pon nga tao gining kalibutan na nga maimpirno puhon. Okay, ang impirno igsuon ko kining atong kahimtang. Ang impirno di igsuon ko sa akong pagsabot diri sa Biblia, dili kini kay literal nga lugar. Kung dili kahimtang. Tungod sa ngano man giingon ako kahimtang. Kay kung naa ka sa langit igsuon ko, buti pasabot kita gani na gani kita sa langit ug naglingkod na gani kita karon sa tuo sa uban kang Kristo dito sa kalangitan na sa episodo 6 kay sa pagtuo nato Kristo nahimo kita nga anak sa Dios ug ang iyang espiritu na usa ka nato ug gipuy-an kita sa Espiritu Santo. Sa ato pa kung asa si Kristo usa kita kang Kristo. Amen. Mao bitaw nanganganong gitambagan kita karon ani niini nga sinulat ni Pablo nga kita magbinuotan dili ta maghinakog dili ta magbuhat og kanang atong human nature pero dili ta perpekto ha kung kita kadi man ta kung makasala kita dili na atong kaugalingon buhat kung dili na buhat sa atong daan pagkatao apan kung magbuhat kita maayo ayaw ing nga ako napud atong himugtarong kung dili ang nagpuyo kanato nga si Kristo pinaagi sa espiritu dinhi kanato kay gipuy-an kita sa espiritu maoy nagbuhat og maayo. So wala gyud kita ipasigarbo igsuon ko mao nang gitawag nga grasya. Kanang grasya dili na atong buhat kung dili buhat lamang kana ni Kristo ang tanan. Ang atong buhat lang igsuon ko ang atong daan pagkatao. Kinahanglan magbuhat kitag matarong para igsuon ko mamatay kining ato ang daan pagkatao. Kay matod pagkang Pablo, patyang inyong pagdaan ng pagkatao. Unsang pagpatay? Pinaagi sa mayong buhat sa espiritu nga nagpuyo nato kaning atong bagong pagkatao. Amen? Ingon na nga, kaya ang yawa, igsuon ko, ang mga demonyo, kaya ang yawa mo ay nagulipo nato. Ni atong may kamatayong lawas. Iya ni. Kay, maubad daw nga madugta ni. Kay iya ni. Pero sa bagong lawas nato igsuon ko, kining atong makasasala, baguhon na. Nakaroon kung bago ng lawas, asa naman ang atong lawasan nga pagkatao, ang atong human nature. Ay, siyempre, mao na to ang sala. Kay, naulipon to sa demonyo. So, ang demonyo, apil na. Sa ato pa, masunog ba diay ng yawa? Masunog ba diay ang sala? Kaya ang sala, espiritu na. O ang yawa, espiritu na. Kita, igsuon ko, dili espiritu. Busa igsuon ko, pagbalik na to, hatagang kita ning lawas nga dili na madunuton. Dili kita mahimong espiritu. Maparehas kita kang Kristo nga nagpakita siya din sa yuta. O si Kristo, igsuon ko, pagari maura gyapon sa iyang pagkabanaw. Maura sa iyang pagkabanaw. Pero dual nature man siya igsuon ko, pwede siya magpakita, pwede dili. Pero kita nga dual nature na po kita kay na ang atong ang atong pagkatao, na hinlo na, human, pero dili ta pareho kung Kristo kay Justo nga omnipresent. Duha ang iyang pagkatao pero makita gyud nato siya nga sama nato. Amen. So igsuon ko diri lamang ko kutob ni nga akong ipaambit kaninyo. Akong na-prove karon igsuon ko nga ang tanang tao pohon maluwas. Pinaagi sa iyang dugo dito sa krus. Ang kadto lang mga igsuon ko ngano nga painulsulon kita, pabuhaton kitag matarong kay naatay ganti. Igsuon ko kapag abot ni Kristo igsuon ko mapareha kita kaniya nga musaka dito sa mukayab ato sa langit sa wala pa siya mo nga sa iyang pagbalik dito. Pero pagbalik niya igsuon ko musugat kita kaniya pero dili ta dalon sa langit kung dili nari kita kay atong hukman ang tanan mga tao nga giluwas dito sa cross. Amen. So dinhi lamang ko kutob igsuon ko dinhi kini si Brad Lando Ligaspi
salamat sa Panginoon. Dagang salamat sa inyo. dangerous.